box. Gaano ni Dado? Ka 7. 7 box. Ako rin, sanay na akong gagmay. Excited na sa sanina te. Ugat magri. Ugat ikaso. Murag daghan na sanay na nako pa. Ito rin nga boxes. Yabe. Pada na. Uy, pupurit na ka. Favorite. Mga palaman. Te, mga palaman. Ay, racing. Noodles. Salad te. Mga salad. Ipay ni konting Oh, king mga plastic na lang. aksyon ni. Meron naman si Unesig ka. Ito lang ba? Ito lang ang lahat. Ay, solar. Solar ni te. Yeah. Ano yung solar? Lamdag nag-amungkuan. Mama, tao. Oh, then I take. Ato di sabi. Mga kaso be, karon di mga pull up. Malikisis, ma. Mo ni imong giingon te fridge and freezer. King soda. Butter oats. Nati. Magisis, ma. Dinagkan ni siya tag ununukuan. Magisis. Oh, kanay mamuhon-hon og kuan te kanang na ay unhon og oh, na pre. Ma, magisis. Pwede po. Oh, Magisis. natay pagkuanan. Nagwal sa tulutuon te. Kare. Ito. Pareha gapon. Beans. Mga beans. Wala. Uy, di aragin yung favorite. Na may lutuanan. Sayang, mama. Di man, dapat may lutang rin. Hindi na, pi. Hindi pa na. Pwede pa tang. Hindi. Tomato so, o tomato ketchup. Baso. Uy, alin ko na. 50-50. Tomato ketchup. Orange gawin. Mauna ako lang. May lupa. Ang gabot sa libo na. Favorite na ito pang design. Pwede pa ba? Karete, okay ra rete. Okay ra. Kaya sa dati. Kasi kaya ipamutang at ito. Awa, ma. Mati. Alawa. Wow. Narate diyan. Ay, hand spray splendor. Aman eh. Awas ko na ng spoon. Oh, pwede te. Kailan nanay? Ito nis bahay na. Asa yung ulan. Dari. Dilain man ang dari sa kwarto. Ari ko nang amon kwarto sa kwarto. Kain man ano. Ato ra bahay. Oh, para gawas na man ni. Ato ni atos bahay. Oh, sakto ni ato ubos te las nanay. Ano ba bin? Ay, mo ni katong ipanguang ating hi. Darate. Mali nga na siya na. Kuha, lignin man si Jate. Maligan eh. Oh, maligan. Tanong na to. Kare. Oh. Ang karete. Hala, avocado. Muturog pa ni pa. Kani kuan. Mali avocado te. No. Kare. Oh, peaches. Yeah. Dati butter. Whopper. Sausage. Dapat i-add peanut butter.
Tuya. Puti ito. Dana ya dia. Wait. Happy. Sana itu. Ngisi. Tara ka mamerkado na ta. Tay mamerkado na mi. Pag kuno sa kubag, kasi mo. May pagkaan mo sa kubag. Ako ba? Te. Tara te. Ganahan. Te, nice man ang kuhan. Ganahan ko sa color ba? Nice. Nice ang color. Pati. Ay, si Kuno ni Muday. Pang Valentine's Day. Sakto. Gap sakto nila ito. Hindi talaga ito kawin. Ano yung ito bag? Si Jenny Patuboy. At so, Day, Kuno ni Muday. Kung ano na, ika-8. So, magkong pa namin sa ika-8 nga mag-60. Is ba? Ako na yung Day. Dapat nag-unbox mo na yung bata na rin eh. Kim, Kim, dito Kim. Nagsing mo na ng imo Kim. Lagi sanina, wala ko. Kanila pa na. Kuno sa rigid. Sabi. Mga na Kim. Ala, di na nagasulat na sa ng Kim Kim te. Tanawa. Magpasyon show ka din ron. La, inuura ka cute ka aso. Wow. Bangat, tanong guys. Sanina, kuya. Hindi tanan. Nalipog sila ah. Ay, Oh, cute. Kari isuot, kari isuot, kari isuot. Kari sa lago. Okay, okay. Sutayan. Gamay pa ka. Oo. Diyan ate. Mag-ibalap din te. Kay mag-unbox to si Zaha. Okay. Sa. Formal. Raka mga cute. Yay! Uy, ka nice. Nice toy. Cute aso. Uy. Katabang. Tari katabang. Talaga cute. Uy. Karaan lang na ito. Kimi, magpa-show kasi ka na ni Day. Alaman dako. Isa ka cartoon nga. Sa nini, akang kimi tanan. Kimi tanan. Ito na. Tubig guys. Labi ah. Uy, ay. Dan, tagsag mga laki. Dali. Sa mga boys, Papa Gabriel, Imore. Dara pa, unit. Tagsa sila sa kalo. Ini. Kumani Jackie. Malakim, nera Kim, magi ko ang ati. Yapa ati. Cute. Wow, ka-cute. Uy. Mama dapat ko. Uy, nara kahibas ka aso. Darate. Igo-igo lang Kim. Darate. Nanawas ko yakin kinaraman sa din sa paranaw. Naikag sa sinilas body. Wala na ika kasi minas mo, Zibi. Malama ka Paris. Wala, wow, cute. Cute ka aso. Tapi isa. Wow, naghahanap na din sa gift sa kuante. Sa isla sa Nina. Tama, jacket, Sinunte. food. Mama ka rin. Pila man te, bali. Ipay man. Uy, di ate, agatang pa beauty. Pants. Ano ito? Light moisturizer. Niya po, beauty cream. Beauty cream te. Wow, the cute. Ha? Pupusan guys. Kimi, mo ka touch Kimi. Ay! Limpyo na. Ay. Yan ate, yan na i-brush. Isa naman i-brush your teeth naman. Wow, ang laki
Isot ka na pala. Adlaw. Oh, nice. Kana na, okay na na. Uy, para, nagpinaghan rest eh. Magpasyon show, gagaling ba siya hati? Bating kamay. Wow. Uy. Eh, hindi ko, ako po na ito. Mana na inday kay pugnaw. Pusil-pusil. Pangipit na lang. Wala na Sa te. Mana, later man. Saka mangipit si Kim Kim. Ito rin. Okay. Kenal lah te. Bit-bit na sang bag. Wala rin pangan-pangan si mong bag. Ito pangan ko. Tapa-tapa. Wow. Lah, cute. Ini. Wow. Wow. Laki mini, laki mi. Noodles. Gulay. Bit-bit. Gulay. Lalate. Si. Nah, tapa-tapa. Narawate. Naludlay lang ko. Basta, pagwapa da dun. Basing kamay. Miss man, ipiti mong hair dye. Magwapa dye. Dati nga tangi, kwan ba ito ipitan? Ipit. Atas ipitan na. Kita na sa sandal. Walang food. Suot na yun. Suot na dun. Sa tatir. Lagi pantalon tayo. Kaya lagi pantalon. Nalate. Suot lang ko sandal. Oh, dahil nagsusuot ang sandal. Diba? Dahil panyo ni Kimi-Kimi. Oh, Kimi. Ano ka panyo, Kimi? Ang cute ka. Ate. Ate, flower vase, te. Flower vase. Flower vase pa rin. Kulit pa. Sa dato, te. Divider, no? Ano, te? Nasuot na ba? Oh. Oh. Huh? Te, sulay ang hair. Kirong pa pa. Diyos na. Yay! Nanatay kay pang suot ng kinkin. Oh. Bahalag magkuhan. Basta kay suot sa siya. Tanaw, puro mo na si Android eh. Hello. Damay batang nagkuhan. Day, isuot na na, day. Sige, day. Na. Tapos kim-kim te. Nagpajama, nagjakit na. Oh, padung na dyan sa matog. Sige na. Oh, kana. Sige. Oh, kana. So, there guys. Ito sa akin. Ang ikawalo nga box, mga sanina ni Kimi-Kimi. Arang siksihar, basang Kimi dari. Uy, ano yan? Ugma, magpasyunsyon si Za. Tungtong na. Tungtong na tayo mo. Ano to na inday? Tungtong. Tungtong si bababe. O, diyan nate. Sadya sa. Dandara. Barbie. Si Barbie. Okay, so mag-abri namin sa ika-siyam nga box. The last one. Ito siya. Siyam. Tapos kimis. Nag-ilis na kimis isang noong. Barbie. I want Barbie. Nag-cute sa mga birthday. Barbie mo sa limpa. Barbie mo sa madam. Madam Birtud. Ito. Ito pa. Cute ni Kimi dari. Ika. Hindi kita ni. Kanain. Te, nanagi kanain nga box. The last one. Last one. Tingnan ka. Hindi ka tuloy inday ni. Hindi mo na Wala ganyan. Parang ugi mo ya. Kinti-kinti. Wa man sabi sa Bang ano to yung isapo og dos puti. agi kanain nga box. Wala, cortina. Uy, nanagat sa panghampak sa lamok. Te, nanay panghampak sa lamok. Kaya, dati, ibasag lamok. Atay nga na nun. Uy nga, nag-sleeper, te. Ang lamog daw eh. Ang lamok na
TV din. Uy. Magkara cellphone tina, klaro ka sa dalawa. Oo. Parang kanindot. Iya oh. Nindot na. Sampai ko na lang. Parang kanindot guys. Ginahan ko. Nice ka dot eh. Napag-isa kami napag-isa. Kanaw. Napag-isa niya. Yan. Super nice. Tulong din eh. Oh, may utin pa. Ito na may pangkuan. Taon. Ah! Gawin. Buto. Ano nakikita? Dari Santa Claus. Ay, lagi mo ko eh. No. Decoration natin. Ipangkaw naman eh. Santa Claus. Inabot. Ito. Ay, kumagisi. Amin. Ay, Santa Claus. Oh, nice ka. Duringan ka. Nagbabunga sa oeste. Wow, kanindot ka, Adzo. Lo, magkanindot eh. Uy. Kanindot eh. Sige. Nagka-nice ka, Adzo. Bonanan. Wala na nalimog dam. Sige ko ba? Sana guys, na-open na ng mga gigas-gigas na box. Gara ka ito tazo. Kita na rin. Hindi siya puno kaya nakapaglagan. Tama rin yun. Kunanan sa nung kinkinti. Kunanan. Sila siya kaya ano ba yan? Pagkuhanan niya yung process. Tagsa mo yung kuya. Wow. Sige. Dua man eh. Ya, selamat eh. Thank you. Salamat ya Tuti. Nakalais ka Azo. Gana Azo. Salamat ka Tuti. Katong salamat. Wala ikaw na magkintin. Santa Claus. Ito tayo. Pag Santa Claus, this kinkinti. Kaya ito mga ipangkaw. Ito ipangkaw. Kaya ko'y 14. Ano ipangkaw ni 14? Ya, happy ka skinny din. Yan mga konti. Ganun na ay. Okay. Skin care niya. Tanong po mati. Rapir. Ano sa isa kote? Wala. Bit-bit na isang bonanan. Bit-bit na dito isang wala. Ano ko later Ken? Later. Ay, dara mga pagkuante. Pagbutan sa Christmas tree. Yan ang luto. Kaya po yun. Kaya pa, ito isang ganap. Upat dito eh. Yan dito. Upat. Christmas ball. Ito na binang. Baso nito eh. Hindi, decorate. Decorate. Decorate si Jan. May saan man yun, na may kutsilyo. Ay, plaster pinaaral. Mayo, kalimti. Tara guys, na-open na namang agi kasi yung mga box. Pagkaw ko na itong Santa Claus. At ang kao, ante. Christmas. Manhe. Tawag na yung Santa Claus. Oh, nan, oh, kita na Okay, so kasali sa ipang padaklin. Danan kong tubig. Ibono na nanday po ni ma. Wow. Di ko Okay, di. so mag-abre na mi guys sa mga regalo. Gikan nila sa ate. Salamat ka dote sa mga gift. To. Uy, kananay ni. Oh, Mother Earth. Mother Earth, this is for you. Kananay, dali. Kana. Kita Ken day. Mother Earth, na din to. your gift. Tara ka guys. Agi mo kayo balikin. Kain sa ko. Tara ka guys. Tagala ka regalo. Salamat ka dote. Oh, te. Gana ka tunik Ken. Ken. Pero mo yun. Saan na nakin? Nasaan na nakin? Busy sa mga komunan. Mag-open naman sa mga gift. Busy sa... Ito po guys. Wow. What's this? Notebook na lang nga ba? Nanay. Ay, ka na mother. Mother, this is for you. Salamat. Ka Ken Gabriel. Ken Gabriel. Dari mo Ken Gabriel. Wala sa tayo, wala na buhag na kinkin na isang buhanan. Saan pa man ni? Wala na buhag na isang buhanan na kinkin. Katatay. Tay katatay. Physics. Tatay.
Felix, tari. Malipay itaw ko sa tayo dati, kaya for the first time, naingan ni. For the first time, magkatawa itong ingan sila tatay. Lamat ka ate. Ang mag-una sa isang kuan abres, isang gift si Kimi. So mag-open na mis ang mga regalo, guys. Gikan nila sa ate. Salamat ka doon nito tanante. Mag-open na ka mga basing gamay. Okay. Na. Actually, ganito. Asa magunting? Baki. Baki. Guro. Wala, uy. Wala. Look, excited yarn. What is that? Bag! Wow, ka-cute. Wala. Wala, uy. Nagay mo sa kaso, te. Wala. Wala. Ayun man na bag. Ka-cute, Drone mo, Kimi. Lako ay yung Wala. kanto ba na yung nasa lida? Ay, ikan to. Nasa lida. Yung kanto bito ni Oh, ka-cute ka, te. Tanong sa- Wow. Okay. Yun, yun. Tara, ka-cute. kabo. Wow, dati ra ka nice ka ng shoes. Salamat ka te. Para kanindot og shoes ni Kimi. Kanina po, thank you, te. Uy, Inday. excited si Kimi guys, mandas na. Abri nagbatang badis, ingahang regalo. Wow. Barbie. Siap na Barbie. Unit rapi sa kaiday. Sakay. Ate. Wow. Wala. Wow, cute kaso. Sakya na po na nila. Hello, kanindot. Yan. Ba uy, nice ka azu. Sakya day ba? Ay, sakti kay mapilo ang si Barbie mo drive. Kaya ikaw uri kay ikaw mag-driver. Ako na po na. Chicago. Matangani. Tara. Oh. No, engkanto Yan, na. ate. Engkanto ya. Wow, ka cute. Ay, may engkanto sa salida. Uy. Engkanto. Ang kanay sa Magsapatos. Thank you ka te sa regalo ni Kimi. Magambon. Uy. Thank you, te. Uy, pakanindo. Okay, excited na Kuya Ken nga mag-abres idahang regalo. Na guys, Umut. Umut ko no te. Umut. Okay. Te? Ila ka makabuo. Pila ka buki mo Ken? Tulo. Tulo te. Tulo. Oh. Oh, what's wow. Angkin, ako angkin. In. Alien. Alien ka te. Wow. Space. Ito na. Space flip. Wow. Kuhaan Kim. Uy. Nindot. Uy. Ito nice. Ano guys? Hindi makabuo. Excited yung abres. Token. Uy, ano ito basaha? Excited o. Token. Wa na basa te ang mga ngan. May gunting pa. Na Token. Merry Christmas from Titas. Titas. Salamat ka to te. Yeah. Aga Kimi, ko na basa ganina. Oh, na late guys, na late. Excited man gid ka ato mga abres regalo. Ano hinon nga basa? Wala gid. Na. Token. Merry Tingnan. Christmas from your ay. Titas. Wow, lahat ito. Ay, wala uy. Ay, saan? Ipadyo ni Kinkin sa jang regalo. Ate. Thank you, te. Garubot. Oo. Alam mo buong Aron di sa mga wa, yung kahumanin mo kanang naidua, ibutang mo dari. engineer. Imo nang kanang iko sa Engineer. engineer ka? Maglabi na isa. Ganahan na sa ting mga puzzle. Ganahan sa mga ingana. Dera. Sana si Kuya Gail. Okay, next. Dapa Sige, yung napay ka kinkin. Napa. Okay. Napay, sunod. Dati. Kaya si Grung senti Token. Merry Christmas from your titas. Titas, titas. Pati patsik na. Si atin. Tanaw, putos atin na ron. Happy ko kasus ati. Ha, Lord? Oh, kay happy man ta kaso Ano, ka daw. tigay pako. Angel na sa atin. Ano, pako. Tiga, gani. Angel. Ah, dala na guys, kaduha nga. Fotos kin. Wow. Ang satir. Ano ya? Ano mo Tudo, tudo. kasi sisa ka. Uy! Uy! Apa dyan? Ano man? Hello, uy. Umiyakin. Oh, orang ka nice ka yung shoes ni Kim Dapat din na. Cindy. Takto din Ay, dapat na. yun. Napadi pang latlat. Dipeta. Pasok Cindy. Oh, Ibaw din sila. sakto dyan Madagan ni. nga ni. Sakto Umiyas dyan mo ni. sapatos Ma, kin. Batman ma. Tigun ka Jubi yung shoes. Ano mong kuan. Papa? Ano tinggana? Sakto ni open sa klase sa school. Ano mo isuot. Sakto dali, sakto ka dyan ni kadong kin. Alag, so. Tanaw te, ag isang ikuan, duaan. Duaan is life, tanaw te. Thank you, te. Parang dyan di pa madua ka. Pasok sa maduaan te.
So, dapat sa shoes. Ito yung sapatos, pang Nag-open sa klase, ay nag-abri sa klase. Okay. Anak ka, Zote. Happy ka, so kamang Kuya Kim. Ay, di ano Ay, das. the last one. Okay, Merry Christmas from your titas. Okay, sige, open. Dali, Gunting. Gunting. Excited yan, guys. Di kami nag-open sa mga gift. Dari, das tungod sa Christmas tree. Aircon ni ma. Ha? Aircon? Aircon na, imong i-abrihan? Aircon. Okay, Kasi sige. tangki ni. Bako natin, bako. Ito na gunting. Gunting. Uy, ala. Tara, kuan. Ito na. Sige. Tara. Laksan niya. Is that 1, 2, 3? 1, 2, 3. Wow! sapatos lagi. Wow! Sana may pang balibol mo. Ulan na isa sa buhato. Oh, grabe ka nice, B. Tara ka nice ka. Do shoes ni Kinkin. Sunod si ma. Tanawa. Dito sa Hot Wheels. Ang Hot Grabe Wheels ko rete. mga duwa ang mga katra. Thank you, te. Matos. Salamat ka to ninyo, Terry. Ano na yan? Happy ka, Azo. Kaya duha ka shoes. Sige na, Kuya Gael. The next, Kuya Gael. Okay, si Kuya Gael na guys mag-open sa isahang regalo. So guys, Merry Christmas from your titas. Okay. Ito bang So mag-open na si Kuya Gael sa isang gift. magtawag tapos dahil o Santa Claus. Uy. Para ko na. Tight Ano wheel. yan, guys? Wow. Puma na, puma. Wala. Sana iyan. Wow. Kami sa school. Ito din na ya. Patos na niya. Tati. Abrihan ng wow, warang ka nice ka shoes. Uy. Ano yung motor? From Ohio, USA. Uy, wow. Happy yan. Nakagising. Nakagising. Gaan naman ang sapatos sa dito. Salamat eh. Ate, bipay sila. Ramazan nila kuha na sila mga Hot Wheels. Ang shoes. Basic Ang nice ka yan, shoes. basic. Uy, guys, sarang ka nice ka shoes ni Kuya Gael. Ate, nagkanindot. Naayos. Ganyan na ang motor. Asa na ni Iyagi datos tawid kaya rala ka. Atos kalsada Iyagi. Hindi, mag-ads nila. Di, isa mga Iyagi atos tawid. Hindi ko na gamitin. Ay, hindi ako Hindi ko nang gagamitin. Isuot na, uy. Di ako gagamitin. Naisip ka kuya. Isuot. Ano yung motor? Isuot na dyan yung eskwela. Ito isa, sunod yan, sunod. Sige, next year, Ria. Okay. Napi papel. Okay. Napay papel. Mukhang nice yung shoes. Hindi ka naman mo yan. Ipat na naka. Putos. Ang ganda eh. So guys, Merry Christmas from your titas. Ate, open na gid ka, duha nga regalo. Kimi nga naman, katungo na ka no? Sinduaan na. Kapay na. Hala, oy. Wow, daghang gift. Ria, may kontra iya. May kanang chicks na nag-ipotos nila ate. Barbie na, Barbie. Ay, Barbie. Bayad dahil si kuya. Sige na, may natin tanawon. Nice na, og robot kay robot. Robot kay kuya. Hindi na. Okay. Ano na kami, parami man na kami. What's that? Okay. Wow, Kuya Gael. Pina dyan. Ba? Excited Nana pa yan. na traffic. Ano yan, Tag? Pinapon pa nun? Let's go pa. Wow. Merry Christmas. From your titas. Merry Christmas. Ate, hagupin na Wow. Wow! Look! Nakaway, sapatos. Wow! Tingnan ka, Anzu. Lati. Abot na naman namin sa college ko, hunti. Buhay pa rin sa bakusa. Oh, tanawa. Ala! Parang gano'n ka, Anzu. Ligun. Sana all. Wala, oy. Wow! Ay, bumblebee. Si Kinkin, puro dati. Si Kinkin, taging sa giyabang-abangan, aduaan nga nasun sa sapatos. Ang bumblebee. Oh, isa. Tawa. Nice. Wow. Wow. Nagbigay sapatos siya. Dutas mga sapatos si Kuya. Uy, aso ang gina itong tawid. Kaya yung makabuling-buling. Alig sinilas. Sa bag. Salamat, Kadutip. Salamat eh. Magiwawan yun yung panganay. Okay, hindi na mawawalan na si Zap. Sayang lang nagsinulog. Sayang nagsinulog sila. Kaya may kwan silang PE. Okay, kaya natin dyan. Dapay, katulo. Sunod lang dapay, ikaupat. Okay, Ria. Kasama na mo. Agi mo.
ko lagi mo kin. Mga dagan nila. Okay. Dagan mo na. Okay, ikapo ay katulo. Okay, open na ang kuya gay lagi sa gift katulo. Dessert. Naway. Naol. Salamat Slap, ka ni Dote. slap guys, slap. Dan. Ito dyan. Gunting ah. Dote nga di, na aron ni kuan sa aron ni siya. Okay. Dan. Dote, wala. Kalipay ka ado. Hala. What's that? No, let's get Kim. Yeah. Wow. Wow. Robot? Robot. Wow. Ate, lipay ka do. Robot na truck. Para sa kuan, tikin-kin. Tumugi ka nang i-kuan pa sila eh. Iliyan maganda. Para sa ate. Be. Galaing lugar to. Oh, dati, hindi lagi dahan kuan. Agad yung yellow. Wow. Ah, natin. Abrin ng kuya guys. Ito mo to, ya? Ang gift. Saan mo gift? Kailangan na isulat. Kasi say, nada i-kuante. Na ipang-connect. Kamahanitin mo nila danit eh. Simbolon pa na. Simbolon. Simbolon. Regalo. Yung simbol na. Oh, yung simbol. Yep. Salamat. Nepay ka. Oh, yung simbol ni mo ya. Ni kuan. Pati itong kakinkin tino, yung simbol ko doon niya. Ba't na Batwheels. Salamat ka Jote. Happy ang mga kuyas. Batwheels. Mm. Pareha ta. Okay. Magikaupat nga, gift, gikan nila sa ate, parang kuya guys. Tugon na ka? Kuya, ito. Tugon na. Ngap-ngap na mas kini. Ngap-ngap na bating gamay. Solar din naman At na. si tatay na, mana nakatatay na eh. Solar robot. Oh, Solar nice. lang pala sa Solar robot. Ay, dara, 13-in-1, educational, solar robot. Kalting ka na tama na. Kalting naman tayo. Ito po, yung ikiitsa mo na ito. Sakya na yung ato yan. Wow, nagmahal na po kuya. Uy. Yay. Kung dyan na sa katuig. Oh, gamit ko na rin kuya. Rapil. Oh, meron Kaya racing tayo, racing. Salamat ka Jote. Salamat eh. Thank you so Eskwela dyan. much ka Jote. Eskwela dyan tarang. Eskwela, kasi taron mo. Sayaw na sa sinulog. So, lagi sa may mo open. Ikaw. Kung ka nag-abres kuya kaya kasi sa Maricalo niya. Dala tayo. Happy yarn. Walang may akatong sapatos. Uy. Kasi sunod pa ako. Ikaw. Kaya ko na po yung sunod, guys. Abres ahang ikalo. Mayo na rin ha. Mayo. Ha? Mayo na rin ha. Tiyaw. Mayan ako na sa abrihante. Gabriel. Okay. Isa-asa nga nahan nagkaragpuan. Kanang gamay na ha. Ini? Sunod ka na kadako. To Queenie, Merry Christmas from your artist. Te. Artist Kaya lagi mo, artist. Kato dahil na siya na. Ano na na? Last na na. Last. Te, last na na. Okay. Mga regalo. Sa una kaya ito mas eskwelahan. Sa kanapit ng mga regalo ng mga exchange gift ng mga makaon. Karon. Wala, kadawat ng gazag kuma. Yan eh. Ikan na sa ate. Wala. Wala. Tadaan! Uy, ate! Karga cute! Salamat, Kazo! Kuha na Ate, sa- cute, Kazo! Saman. May pahinga na ba? Parang ka ng spatula. Ano na pa magamit eh. Merry Christmas! Ito mo kay excited, Sinday. Salamat ka, Azu. Yan nakato ka excited dito. Kari? Ayos, ano ang karing kinagamyan. Ansa na ni? Ano na? Okay, the next is Merry Christmas from Ato Queenie. Merry Christmas from Atis. And ate, hanang i-open. Salamat ka, Azu. Ate. Atis ganit silang tanan. Excited na yarn. For the first time, karon pa ko ka-abre o gift, guys. Maingan eh. Ibuk ng kuan, kinabuhi. Uy, hala. Ay, cool. Uy. Si. Open. Wala, taga na. Hala. Takim, takim. Wala na turbo na. Sa day matiil, day. Wala, pareha sila.
Jara pikas sudah. Ha? Jara pikas ya. Usa, order day. Bali ay gamindas lubot ang Abrihan. Lubot. Okay, na guys, mag-abri na ko sa ikaduha nga gift. La. Ala. Ala. Tara taring gabri kay madunan ko an. La. Ala, garapin ka na. Te, randa ka na kaso. Ala, uy, naku, nagkalagan ris. Ala. Uy, dah gato di pangsuutan nanti. Ala, magka noise kaso. Awa. Awa na. Ah, Ikaw sa kuya. nice kaso ti. Ken, umang adlaw ken duha ta ka buok magpasunsyo ken. Wow, wala ka nice. Ala, ganahan gato kuti. Lagi mo be. Nalagay ko pang kuan. Uy. Ate. Thank you. Dapat dapat. La, nagara ko kapilian. Agam, halin pa dali gab. La, dapat eh. Ay, gawin ka. Ah, organize ka jo, Chris. Wow. Tari isuot. Ala, organize ka jo. Simba. Pwede nila ag, pwede nila ag, uy. Ano te? Sa pawan na Diyos. Pwede. Ay, salamat ka jo. Ano din gamat? Kino. Napod. Wala, pagkanindot sa mga kuan. Wow, wala, ganahan ko. Wala, salamat ka, Zute. Sakto ka sa din na, ganahan ka, Zute. Thank you. Dapat dyan. Muro nagkasmadam na ng way kwarta. Ha? Muro nagkasmadam ng kwarta. Wala sila. Sa kwarta, sa dilaman. Sa kanya yan, kanais di. Ang kanais ka, Zute. Wala, Pwede na pang simbabe, dyan na pang naan. pili ako na ni kay ni kuan. Wala. Ni kanang naay kanang Roy kun. Na, nice ka Zuti. Kaya sa tubig sinday, Ken. Ka Zuti. Nakahabog pa be. Oh, dress. Wala da pa. Wala. Tubig sinday. Good. Wow. Latim 60 ko na ti. Thank you. Salamat ka Zuti. Panood. Thank you so Bayot. much. Wala pa. Dapati. Dapati. Pasiksi. Ano? Oh. Yan guys, nana ko isang gatoy. Sangga sa totoy. Dati. Tingin na, Ken. Sports bra. May ako ikuan guys, sports bra. Oh, and then. Gamit pa. Salamat ka Tote. Taas takong be. Baba. Taas ng takong bagay lang. Taas na rigma. Salamat ka Tote. Thank you so much. Girakun. Ano ba kung ganina pa? Ano ba tang? Siya mo to? Di ada. Ah, dira gahon kuan hari butang na. The next day. Kunakin kami ng buko. Queen, Merry Christmas from your ates in Ohio. Shout out nila ate na as Ohio, USA. Dara ka, kibalik. Mag-open ako guys. Regalo, gikan lang ate. Sa ikatulong ha, regalo. Okay. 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 Tuloy ba ito? Tuloy ba ito? Baki, gurog siya dala, ma. Sa? Puro nagurog baki. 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 Man kami sa dali. Tingis Kim. Mira nga akong Kim. Baki ka no. Uy. Lunan na koan. Okay. Okay. Hello. Naka-shield pa. Naka-shield. Wala. Wow. Wala. Naisipir na nakitaan. Uy, ang larang nga nindot. Uy, nato. Uy, ang larang ka nice ka. Parang dito na sininabi ka na mo. Eh. Wow, wala. Kasi na. Nice ka. Malisto ka. ka na. Wow, Anong dress ka? Sasa? Coach. Ako na. Ate. Hmm. Parang ka nice ka. Maganahan kong salamat ka, Ate. Thank you. Thank you so much. Thank you ka, Ate. Larang ka nice ka, guys. Te? Oh, dada guys. Larang ka nice po. Salamat ka, Ate. Ninjong tanan, Te. Kumakain ako. Ganahan jud ko. Uy. Ha? Ganahan ko sumbag. Isi. Ako na. Salamat ka, Ate. No. Next. Karoon na. Thank you. Te? Nanay. Next, kalapot te. Ag-ika. Sige, sige, itong dress, te. Ika-upat. Ika-upat nga. Iba sa likod. Ika nilas. To Queenie. Merry Christmas from your artist. Okay, so mag-open ako guys. Yan na sila sa akin.
Okay. Kaupat ni guys nga. Lo! Uy! Tapos, mo na ng kanta. Hala! Agoy! Hala! Excited yarn! Uy! Yes. Winnie! Malate! Okay? 1, 2, 3. Kalak. Kalak. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go! Si! Isap man. Wow! Uy! Hala! Dali! Uy! Hala! Wow! Ay, terno! Wow! Naka-siksi! Te! Siksi na kasiguran ni te! Awa! Oh. Hala! Kanindot! May pare sa bag. Hala te! Glaag na kasiguran ni! Hala! Ka-nice! Ang bailihay. Hala! Dapat! Nagsud! Hala te! Ano nga sapatos eh. Hala! Ka-nice ka te! Wow! Wow! Sa bag. Hala! Kasi kanindot ka azo te! Hala! Ka-nice ka azo! Ternos bag! Yes! Salamat ka azo te! Nice ka azo te! Pwede! Dana te! Salamat ka azo te! Okay! Siya, balik eh. Maring sirehang shoes. Patandot sa shoes. Salamat ka doon nito, Teddy. Organize ka doon ang shoes. Tayo sa hang bag. Thank you so much. Sa kuya. Sa ate. Tura. Ha? Nag-isa. Sabi. Sa kanya sira sa tabi. Sugod butong isa. Sa pinaka, kuan guys, pinaka kanang na eyelash. Darate. Yeah, so Queen, Merry Christmas from your artist. Darate. Okay, go on. Okay, open it. Open it guys. Love letter ni guys. Di ka lahat eh, love letter. Ha? Cute kaayo. Cute kaayo. Ang cute ko kaayo. Tingin skimity. Liwat na. Jintas na. Liwat ni mo? Liwat ko na te. Liwat ko na ni te. Liwat ko ni Kimi guys. Cute. Jintas na. Layo Jintas. ni mama. La! Wow! Wala! Pagkanindot! Ito tayo. Ay, ito Oh. pa. Wala! Ay, itaod te. Hindi sudah lagi deh. Ha? Nami. Wait, itaod. Wala! Pagka-cute. Wow! Laag na pa. Kanihang isuo. Salamat ka sa te! Hala, kay mus. Ay, isuo. Nagnuton na to ba eh. Ha? Nagnuton. Lati, baru ko mo apid og kuan, pageant. Lati. Oh. Sugay pa. Check. Nami lagi humok deh. Hala guys, gaan na si Jo. Cute. Magbag ka. Magbag. Tanaw te. Ara ka busy na yung tao ng mga boys, nagsukod silang mga shoes. Hindi deh. Tama doon na lang siya. Sugay. Te, muna na si Dunya Maning te. Ha? Ikaw si Duterte. Ha? Ikaw si Duterte. Tadan. Ganyan, anak. Te, sakot na, mag-brace na te. Tadan. Lingit-lingit po. Sinutimbang. Nice ka, Zo. Lingit po yung mga... Tuh nagnuton na. Ha? Nagnuton ba? Tiyag laglag mo itong mabita sa hanggan. Tinda. Dati. Kanais ka, Zo. Salamat ka, Zo, ninyo, te. Thank you so much. Sana, konti, regalo. Lipay ka, Zo. Lipay ka, Zo. Mga sikiting, tanaw tayo. Sinuklanay. Tanaw Kuna, kuna, tayo, kuna. guys. Sige, sige. Papagabril na po, te. Excited ka, Zo. Sa'yo para po Ako na regalo. kami. Salamat ka, Zo, te. Ha? Abrihan na imong kuan. Sa abrihan sa Pinag nang naman kuan. ka-present eh. Kuan. 20%. Pwede naman na isaksak. Ano? Sandahan. Pwede sa mag-abris ako si Galong Kim. O kuan nga nang isahang Awa ma. sidlanan. May naan. Apa din kain? Ya pa abris sa iya kay mag Ang kuha na ka. Kutsara. dati di na mabuwag ang harayos. Kuna pa. Si Gabriel na pad te, si Gabriel. Okay, si Papa Gabriel na pad. Si Papa Gabriel na pa yung mag-abris. So, dadag regalong Papa Gabriel isang Yelah. wow. Wan man eh. Nanad si kay ka lingawan pa. Nga na lang dumi. Domino na, Dua man siya domino, dominos. Dua na siya tino. Landot. Wow, lingaw siya na gab. Mo kumudugan ni na. Oh no. Yeah. Di makitaan? Ana makitaan. Dati. Dua tanda ni. Saan na Yay. dua kalimut niya. Yeah, tali. Papareho mo ito. Oh, malingaw jud pa Gabriel Larete. Salamat eh.
Oh. Kedua na ko din sa una. Pamugod, ugway, ay no. Nata ka paidmat nas kuan. May sarap mo duha. Okay. Kedua niya. Oh. Tanaduan. And the second gift ni Papa Gabriel. Happy yarn. Yay. Oh, happy. Mamaigo sa imong naong. Tuya. Wow. Apa deh? Merry ang Christmas. Ano gani? Wow. Open it. Open na dyan. Kapila pa kakadawat og ingana. Kani pa sukad. Lahat. Nenate. Wow, wala alam na. Adidas. Wow. Naol. Wow. Wala, pagkanindot. Literally. Patriling ko lote, patriling. Wow, nice. Wow. Merry Christmas. Dapat basa sa rin mga letter. Basa. Napay mo duha kan. Basa. Basa mo. Enjoy. Ayun sa, ibabasa sa papa. Basa sa pa. Basa sa. Gabriel, enjoy your new Year. Wheels. New Wheels. Imo na saksanan. Imo na saksanan. Gabriel, enjoy your new wheels. Merry Christmas. Saksan na pa, sakji. Tusak na ma. Dapat isa. Basa pa. Di apa. Oh, di apa uy. Basa wari. Later na elas ate para nimo. Basa. Gabriel, Merry Christmas from your ate. Wow, kanay sa shoes. Kanay sa kajugi jahang. Kanay sa kajugi. Padak-anay Wow. Kanay pa jeda kalo. Inigla inig. Salamat. Makamar. Ara may masakjan na aso to ikon kaya totong sakjan ugma. Tama ko masig kanak ken. Patumpay ra ni. Thank you so much kajote. Kaya na po. Ay. Tay basa ka tatay sa father. Dumino na pinagawa. Okay. Kami ko na. So guys, mag-abrinas na nay sa isang regalo gikan las ate. Ha? To nanay, Chidula, Merry Christmas from Ohio with love. Salamat. Wow. Ang gatong. Wow. Pajama. Salamat, ma'am. Napit pong katog. Lamay na dadanay mo koon. Nanag tagkatuog. Bailuan na po rin tayo. Wow. Bukuha na. Nice. Kaya po, pang simba. Salamat. Buragan din eh. To nanay, Chidula, Merry Christmas from Ohio with love. Excited si Nana, excited. Wow, mom, nanay misud. Na. Apil ay Wow. So, mga adik paggawa na niya. Tumutulis. Sapatos. Wow. Nanay, Chidula, Merry Christmas from all of us in Ohio. Sige, open na yun. Tukuan na pa. Punin sutok na. Papa na sa akin pa. Wow. Wow, ka-nice ka, Azu. Pang simba. Cute. Daya, itong Salamat, sakpin day. ma'am. Dagat. Salamat. Azu. Nanay? Okay. Sukod, Azu, mother. Kaya rin koan. Sukod, Azu, sukod. Sukod, na. Sukod, Azu, na ito, sukod. Masuk ang buktiin. Sukod, Azu. Hindi nga may sakta. Ha? Flashlight? Ama di ay. Dara. Ano nagbaboy? Okay. Tara, sukod ng mother. Te, hagi sa hang kuan. Aigo na eh. Ha? Tayo na. Aigo. Sukod lang.
Thank you lagi. Salamat, ma'am. Salamat sa sapatos. Salamat ka ajo te. Lipay ka ajo sa nanay. Ah, Apa nih bateri? thank you so Salamat. much te. Agsita tayo malas tayo natug naman ron. Te katatay ugma nagkatatay te kay natug naman. Salamat te, binabuwag. Day, unboxing day. Binabuwag. Unbox. Dan. Ayan, unbox. Dati na abri na gazid ag kuan, na open na gazid ag siyam ka box. Ag dugay na magipaabot ning abot ra gazid. Happy mi kaadyo. Salamat kaadyo te. Daghan kaadyo salamat. Ilas ate. Di ma te, way katop nga way kuan, way kabutangas kalipay. Ang mga bata oh, tanaw te busy na kaadyo. Si kuya, ka nagpa-Barbie na. Nabayot na ko na dyan kuya te kay na Barbie naman. Mansay sa danhip. Kuan, lapis. Nice, automatic kenda na. Kimi, Kimi. Nandiyan lang kanila, tita. Thank you, te. Thank you sa... Ito na. Asa naman kapadong? Tapos, te, tapos Gabriel nagkuante, nagtanda sa mga budik-dik. Salamat ka, Jo. Diyan na. Ngabot na. Na, guys. Huwag te, magpa-adjun pa mi ni ugma. Pang Nagi daghan ipang kuante hipuson ipang kabit taris ka nang naay bungbung na may ipang kuan taod mga pictures. So makakita ra mo guys sa kuan nila sa ate mga picture. Oh, di mo katuo nga kuan parang jung ko pahan nila sa ate ako ra jud mo uy kuan ampon. Agampon. Agi lang koan, nay kamanghuran nga nabijaan dari Pilipinas. Te, kamanghuran nga nabijaan dari Pilipinas. Tambal ma. Ha? Nabilin, napuhon na kumuadto. Tambal ni mana. Makagwapa lagi na imo kamerakin. Te, makagwapa kamerakin kinte, ha? Mapwede mo. Salamat eh. Daghan kajong salamat te sa inyong gi-share nga daghan kajong blessings dari na mo te. Lipay kajong ming tanan te. Salamat kaadyo. God bless. Ug amping mo kanunay diha te.